ang tinuod nga Christianity is makita sa iyang self-denial. Okay? So, <clears throat> daghantag activity sa church, daghantag mga series of revival conference to the point nga magmananghid, mag-live o seven days para lang sa maka -join sa conference. Sometimes, no mag absent mag, mag mangita sila gway and isa na siya sa mga exercises isa na siya sa mga demonstration of self denial Daghantag mga pastor mga higala nga hinay na sabta nila ang true meaning of discipleship to the point nga even their profession even sa ilahang luxurious living sa ilang comfortable life nag-start sila og dying to self, no? <laughs> Or uh, kanang gilimud nilang ilang kaugalingon. So, Matthew chapter 7. Enter through the narrow gate. So, the introduction is suggestion. Ang inyong sudlan, dili ang wide gate, ang narrow gate. Why? Because wide is the gate, dako ang gate, and broad is the road. Ang kalsada lapad, ang ganghaan lapad, pero asa pa dolong? That leads to destruction. Diri, daghang na fail. Kaya nga naman, ingon dito, many enter through it. Daghan ang musulod, ani. Daghan moagi, ani nga kalsada. Okay? Pero, ingon si Christ, kay message man ni Christ, ingon siya, but small is the gate, no? gamay ang gate, gate means entrance. Gamay ang gate, narrow is the road, gamay pud ang kalsada, pero asa pa dolong? That leads to life. Kabalo mo on sa sad story, diri? Only few find it. This is the message from the mouth of Jesus Christ. Kapo si Christ nga gamay rangyod, ang makapasar. Gamay yun ang dalan padulong sa langit. Meaning, this is not a comfortable life. Dili ni ang life nga imong gipangita. Kung imong i-ratio ang Luke chapter 8 sa parable of the seed, katong binhi nga nas kasagbutan sa kabatuan sa bantok nga yuta o sa maayong yuta si Christ mismo sa one is to four, isa ra gyud ang mo survive siya na mismo ang nag-ingon nga sa upat ka tao nga imong walihan isa ra gyud ang mo survive ang uban di ka survive tungod sa sagbot tungod sa mga bisyo ang uban di ka survive tungod sa mga bato tungod sa pagkalud anon dali masilo ang uban, dili ka survive tungod sa si kagahi, sa kasing-kasing. O si Christ mismo nag-ingon, na ay good ground. Pero ang good ground, one is to three. so, makita nato nga ang mga tao nga maatog langit, gamay ragyo makakita. Meaning, ikaw ang mangita, apil ka sa gamay kung imong pangitaon. Okay? So, ang suggestion diri sa verse 13, enter through the narrow gate. Dito ta sa gamay nga gate mo So, on sa may lesson 3 sa Matthew 7, 13 to 14. Unang lesson 3, Bible knowledge that does not makes us spiritual. Kaning magsigi kag paminaw og debate, di ba? Dagang kaigdibati? debate. Taga Victory Chapel. Bersikulo ana John 3:16 ra pero ang iyang life na ay self-denial. Kaysa memorize ta ng verse, memorize ta ng chapter, pero walay self-denial. Muna, ingon dito, nga enter through the narrow gate. Nga nung dili man sa wide, kay daghan gusto sa comfort church, pero gamay lang dito sa dili comfortable nga church. No? Pwede good ka, mahimong eternally secure doctrinally. Gilalisan ng eternal security. No? Kapila nakabuok na encounter na ko nga Christian nga bisag unsaon luwas na kita. Pwede pero basin you are doctrinally secure. Tungod lang ba kay mo na ang gisulti sa Bible dayon feeling nimo you are eternally secure doctrinally only. But in real life, wala gay self-denial. Muna, diri sa church, nga kanunay taga street preaching, its one reason is para makakatunta, makalimot, makaila. Ganang morag, maka, morag feeling ni mo, kinsa ka, then this time, nakalimot, nakakinsa ka. Okay? So, Bible knowledge does not make us spiritual. Ikaduha, understanding justification does not make you justified kung nakasabot ka nga gipasaylo na ka Ginoo salamat kay nakasabot ka nga gipasaylo na ka sa Ginoo pero wa nagpasabot, wa nagpasabot nga kung nakasabot ka lang dayon ang imuhang life gisa na kag puti nya imo ra balik then murag basin doctrinally justified ka lang pero ang imuhang life is opposite to what God has said okay so Spirituality is not knowledge or emotion. spirituality is more on self dying kabalo gyud si christ nga ang principle sa life good gyud sa self dying another thing okay uh, following verse ani sa matthew 721 to 23 <clears throat> not everyone okay so not everyone kabalo na gyud ta nga di gyud tanan nga ma as qualified sa imo Christian walk. Okay? Who says to me, Lord, Lord, will enter to the kingdom of heaven, but only, only, kadtulang, ha? Kadtulang who does the will of my Father. Katulang nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan. So, klaro kaayo. Now, na-danger the ring of verse. Ingon diri sa verse 22, Many will say to me, Lord, Lord, in that day we did not prophesy in your name. No, we drive demons in your name. We perform many miracles in your name. And ingon dito sa verse 23, ingon ang gino, I never knew you. Now, i-observe ninyo. Kanang verse 22, kung imo nang i irate, <laughs> wala mo na ginabuhat sa mga evangelical. Wala po na ginabuhat sa mga muslim. Kung imo lang taon, murag victory chapel na ba? Tanaw din klaro ha do ninyo. ninyo. Kinsa man ang gaprapisay? Kinsa man ang cast out demon? Kinsa man ang form og miracles? Mga Pentecostal na. Kung imong i-rate sa tawhanong timbangan, wa man na ginabuhat sa ubang church. Kung muundang ka anak nga verse, mura kita gyud ang ingnon sa si Ginoo nga wa ko kaila sa inyo. Pero ayog undang anak nga verse. Tanawon ninyo ang verse ang following verse niya. Matthew 7:24 to 27. Therefore, basta gani, therefore, conclusion, nag-warning siya. Para dili ka maapil sa gingon, ni Jesus, nga wako ko kaila sa inyo, kinsama ni sila. Whoever hears these sayings of mine and does them. But pasabot, mauni ang mga tao nga kusog maminaw apan wak nila gi-apply ang tinod nga teaching ni Christ. So, dili dai ni Pentecostal. Mao dini ang mga tao nga nakadungog sa tingog sa Ginoo, no? Pero wala nila wala ma-apply silang daily lifestyle. Muna in judgment day, unsa gingon ni Christ? You are not doing the will of my Father. Sa parable of two sons, mga parisiyo biya gisgutan dito. Nga ang ang isa ka, ang magulang, Adto dito sa uma, ingon si Yesus. ingon siya, di ikutay. Ging na po niya ang mangod. Adto sa uma, umu, adto kutay. Ang ni Adto baya, katong ni ingon dili ko, kaya na-change siyang mind, Yan, ni Adto siya, gipangutana niya ang mga parisiyo, kinsaman ang nagbuhat sa kabubuton sa kungamahan. Ingon ang mga parisiyo. Katong ni ingon nga dili ko, pero ni Adto. kabalumon si tubag ni mag-una pa sa inyo ang mga burikat. Grabe, no? <laughs> uti tubag ni Jesus ing nana ang gingharian sa Dios. But pasabot, pwede ka mahimong kanang puno sa word of God. Pero wala ni mo gibuhat ang kabubuton sa Ginoo. Now ang pangutana diri, unsa giday ang kabubuton sa Ginoo? It's about dying to your own will. Okay? Galatians 2:20 kasi naka-memorize. I am crucified with Christ. Nevertheless, I live. Yet not I, but Christ lives in me. Crucified with Christ, died with Christ. Okay? Now, atong lang tawon ang pipila ka punto dry. Never evaluate your life by external religious presentation. But pasabot, kanang kabisi ni mo sa ministry, backup singer, no musician, ah, grabe ita, makadaig sa ginoo, oh, active kita sa church. Kung walay self-dying, it's nothing to God. <laughs> Kung walay death to self, it's nothing to God. Okay? So, ikaduha, evaluate yourself by how much you deny yourself. Timbanga imong kaugalingon kung giunsa nimo pag deny, paglimot imong kaugalingon tungod sa Ginoo. Ang uban sa tuwa diri di pa makahatag sa ilang tights. wala pa kay self denial. Ang uban sa tuwa diri madala pa og isa ka basong hagit sa amo. Wala pa kay self denial. Ang uban sa tuwa diri daghan pag bakak mangistorya pa baka kay self denial okay so ang self denial is self forgetfulness nakalimta nimo ang imong kaugalingon ang tinuod nga christianity tanan nga mga christians tapuko nimo na tanan ang timbangon sa Ginoo how much you deny yourself mao na manghigala diri sa church nganong grabe ka busy Nganong permente ta on the move na outreach Tuesday morning, na outreach Tuesday sa gabi kay we are hiring. Nangita mi no nga nay mo volunteer nga mo deny si self. Kung wala tay activity every Sunday lang ta magtagbo. Unsa ano may self denial diha? No? Dili ta comfort church, no? Dili ta convenient church nga mo simbalan ta kay duol ang uban sa adri gikan pagpuan. Ang uban gikan pagkabantian, ang uban gikan pag ay lagi lugar. Pero nganong mo anhi kita? Because we exercise self denial. Okay? Na may church sa inyong duol, pero nganong di ka komportable kay nangita kag self denial. Sa Luke chapter 6 Verse 48, no? Kung imong basahon ng Luke 6:48, na duha ka klasing builder sa life diya, nga magtukod ka sa imong life. Ang isa nagtukod sa balas, ang isa nagtukod sa bato, mabasa po nato na sa Matthew 7:24, no? Nga ang isa nagtukod sa balas, kung magtukod biya kag balay sa balas, one day, two days na nakaibalay. Kung magtukod kag balay sa balas, kuskus -kus lang kagamay niya ugbok nimong kawayan, kuskus kagamay ug lang na nimo Si sakad pwede na ka naibalay kung naa ka'y dagang alalay. In just one day, pwede ka katukot og balay. Meaning, isik kayo nga life isi ba? Kana bang ang simbahan aircon unya kanang di ka mo gasto unya why kay activity unya wa kay ministry wa hatag-hatag wala kanang comfortable lang ba comfort, comfort, church no pero kung magtukod kag balay sa bato sultian taka ta ka imong isa ka bulan kulang pagkalot pa lang nimo daan sa pundasyon tagbo jud kag lugit og bato dili sayon magtukod og balay sa bato Okay? So makita ni mo mga higala nga kita ang builder sa atong own house nga ang Christianity nag-require ni siya gyud mga higala og self denial. Kabaluta mulimod sa atong self. Okay? Living on a sun is like a Christian living on an easy and comfortable life. Okay? So kanang Sunday lang, sorry ha, sa mga Sunday attender, kabalo ko, dagan mo mga sacrifices nga wala na mo nakita. God bless you. Pero sa mga uban nga, nga Sunday ragyod, bisag on, sa on Sunday ragyod na, you are building your life on the sun. Paning kamot, makabalik mo Wednesday. Amen ba? Gamay, kanang, kanang magtukod kagbalay sa bato. Gamay, kot-kot, hinahinay lang. Tuwin paningkamot, makabalit kag Sunday night. Paningkamot, makapil ka sa corporate prayer. Ang corporate prayer na to, every Saturday. Nga nung corporate prayer, kabalo mo, prayer is a self-denial. Muna ang time, gikalimta ni mong kaugalingon kay makikistorya ka sa gino. Every 5 o'clock, every Saturday, dito sa TC, dul, -dul na, na Bisan kada na sa badu na lang. Kung wala kay ministry, paningkamot, makapil ka every Saturday, 5 o'clock. Paningkamot, at least ma-exercise ni mo ang kinabuhi ng building dito sa bato. Kabalo mo, wa biya nakalahi magtukod sa balay o sa bato pag abot ba sa bagyo, wa pariho ba na igo. Wa biya ingon nga gilni ang ang bagyo ning likay sa bato. Kabalo mo unsay promise dito? I'm still standing. <laughs> pag abot sa bagyo, wa gyud ka matarog. Okay? So, Luke 9:23 ingon si Christ if anyone will come after me let him deny himself. But pasabot higala, no ang gusto mo sunod sa Ginoo na agi self denial. Mo nag sa Hebrews 10:20 no new and living way. There's a new and living way. Sa atong christian ginakanta tanang there's a new and living way walk in it. Mona na ni atong new and living way. nga sa new and living way, patay ka na. Bisag unsaog kasaba sa imo, nakalimot na kasi kaugalingon. Marabag, di na ka mangluod. Kung mangluod pa ka, then wala pa ka namatay sa imong kaugalingon. Kung kasabaan kag pastor, badlungon kag pastor, masakitan ka, yes, naturally, masakitan juga ka. Pero, sultian ni mo sa imong kaugalingon, patay na ko, ang ginoon ay nagpuyo sa ako. Kung gusto nimo mo ma-exercise ang self-denial, na ang truth diha kalimtikin saka kung sa man, lawyer baka doktor baka wala na na nagbali diha no so ingon sa John 6:38 no ang uh, one line verse summary sa pag-ani ni Christ ingon siya i came to do my father's will okay ingon si Paul sa 1 Corinthians 15:31 i die daily The one line autobiography of Jesus Christ. Nganong nian himan si Christ sa kalibutan? Unsay reason nganong nian himan si Christ sa kalibutan? Dying on the cross is another side of the coin, pero di mao ang reason nganong nian himan si Christ. Mao ang verse, manghigala. John 6:38, the very verse, one line autobiography of Jesus Christ. Ingon e siya, "For I have come down from heaven," okay? Gikan siya sa langit, nian sa kalibutan. Unsa yang gani? Pwede ba nato basahon? Ready begin. Not to do my will. Ni anhi siya, ang cross is secondary. ko na ko, dying on the cross is secondary. Pero nganong ni anhi gud siya? Because namatay po siya siyang self. Perfect man ba siya? Kung basahon ni ang look, Jesus Christ is a perfect human. Okay? Ingon dito, No, I come uh, not to do my will, but to do the will of God who sent me. So, ingon sa 3, and this is the will of Him who sent me. Kay gusto man niya, mo nang nanaog ko. So, makita ni mo, no? Nga na ay self-dying. Example na ni Christ para sa tua mo. Gaya na nagpabaptize po siya para i-follow na siya. Ingon siya, this is for my Father's will. So, the cross is not what Jesus came for, but He came from heaven to deny Himself. Motong pag-prayer niya sa Gethsemane, hilak siya, kung pwede pa lang, meaning, bisan po siya, isip tao, di po doon niya gusto. Pero kay gusto man sa akong amahan, then buhato na lang nako. Motong naghilak si Jesus. Pagkahuman, nalansang siya sa cross, ingon siya siyang last word, it is finished. Unsa man ang word nga, it is finished. I have done what my father's will. Nahimo niya on sa gusto sa iyahang amahan. So, Romans 15.3, even Christ did not please himself. So, ang atong church nag-practice o self-denial. So, sorry kaayo, no? kung unsa man ang church ng atong gigikanan o nasudlan, pero na-observe ninyo, Nganong ing nani ang atong church? Kay ginapraktis na to ang self-denial. Daghang nawala diri sa church. If you serve God 20 years, pero muhawa ka kay an ka, it's nothing to God. Wala pa ka namatay sa imong self. If you serve God 10 years, unya na disappoint ka kay nalain ka It's nothing to God. 20 years, 10 years is nothing to God kung wala kay self denial. Okay? Another thing, <clears throat> ang general principle nga gitudlo ni Christ. <clears throat> John 12:24. Jesus answered saying that the The hour has come that the Son of Man should be glorified. Most assuredly, I say to you, unless, basa may yun, gani si Christ, unless, principle gina siya. But pasabot, musugot si kagsadili, mo ginay mahitabo. Man meaning sa principle. No? Unless a grain of wet falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, kung mamatay ang binhi, it produces much grain. Kung mamatay ang liso, mo na ang time mamunga siya. No? Ang lubi, dili na mabunga kung imong itanom nga buhi. Tanang liso nga imong gipalit sa tindahan, nakapreserve na na diha sa iyang pack for how many years, kay patay na na. Dili na siya mamunga, hangto dili mamatay. Ibulad pa na sa init. Kinahanglan, patay, gyud. Muna yung Miracle the Mystery of the Seed. So, kung imong i-apply ingon sa verse 25, no? Ingon siya sa iyahang kanang gitawag comparison, he who loves his life will lose it and he who hates his life in this world will keep it for eternal life. Kung love nimo imong self, masayang. Walay effect. Pero kung gihate nimo imong self, that is self-dying. Kung mamatay ka na, then dagang life ang mo produce. Okay? Si Pastor Alon next month atong ipadala sa Malaysia. That is self dying. Si Pastor Kenneth ipadala nato sa Vietnam. That is self dying. Namatay si Pastor Kenneth sa mga dreams, namatay siya sa mga plans, sa mga goals, nakalimtan na niya kinsa siya, kauban siyang wife. Pagbalik niya diri, tungod si ang kamatayon na yung mga bagong life ng gawas dito. So karon magtanom na pod, no? Daghang kayo. Tanang mga namastor na matay silang self. Pero karon naatay 300 churches throughout Mindanao tungod sa mga pastor nga nakalimot na nga matay silang kaugalingon. Matod pa ni Pastor Alon, ang mama ni, sige ni mong wife gani, si Iris, no? Naa sa gawas, excited na nga muuli dire kay makauban niya ang pamilya, pero ang sad story, sila na pud gawas. Nag-exchange the basket sila. Hilak iyang mama. Noong saan may nimis mismo uli, naku, manggawas na po mo. Imagine, even your own family namatay matay na po ka. Lisod biyaan, No? Lisod biyaan ang comfort life. Okay? So, muna manghigala nga, death to self is the key to life. Kung mamatay ka sa imong self, ang tinuod nga patay, ang imong mga anak makakita sa imo. Kinsa ka kung masuko ka? Hello. Kinsa ka kung magwild ka? Kinsa ka sa panahon nga na ang mga barkada dapat kabalo kang mamatay kay everyone is looking at you. Okay? Nagalantaw sila sa imo ha. To get to heaven, you must follow the way of the cross. Take up your cross. Ingon si Christ eh. Take up your cross and follow me. The entrance to heaven is easy to find. Ang dalan pa doong langit, sayon ra kaayo. Romans 10.13, uh, kung mutawag mo sa gino, you shall be saved. No? Mutawag lang mo sa pangalan sa gino, maluwas mo. Ang entrance to heaven is easy to find, but the highway to heaven is self-dying. Ang kalsada, liko-liko, lisod dili gyud okay if you are prepared to die then you are prepared to live Muna ingon sa John 12:24 kung andam ka nang mamatay then andam ka nang mabuhi kay sa Ginoo no sa spiritual view no sa heaven's eye view to die is gain ang tinuod nga life na sa self dying ang tinuod nga kinabuhi na sa imong dying Okay? So, dili pwede nga Christian lang ta by name. Lisod na kayo i-identify karon ang tinuod nga Christian. Sultian ta mo. Lisod kayo. Tanaw na to ang Matthew 5:16. Okay, palyo ko sa ano. Okay? Let your light so shine before men. Okay? Dapat daw ang Christian mag-shine. Ang gisultian ni Christ mga disciple that they may see, makita gyud nila the way you talk, the way you live, the way you dress, no? Ang problema karon mangigala ang Christianity lisod na ma-identify. Ang atong baba, -ba, atong suot, atong lifestyle tanan dili na makita. No? Parihan na ta sa kalibutan. Dili na mo mailhan. Dito sa tugbok na ako'y suki nga hardware dito. Every week na ako atong nga hardware. No? Kaya na ako'y ginapatrabaho dito kabalmo mo, finally, naiusa ka, ka resibo nga nakasave ko worth 5,000. Kay ang total ato 7,000, yang ni-appear sa resibo is 2,000. Akong gibalik, inako, mali lagi mo. <laughs> nga nung sa kadagan sa kong georder, 2,000 ra kong bayran. Ano nga, sir, naka-observe good me sa imo, sir, lahi lagi ka. Huwag mo gihimo, No? Ang katong kargador, ang katong tigkarga sa tanan tanan sila nagtapok lagi sir lahi lagi ka sir pag ingon sa tong driver's pedicab kay ginatawag man kog pastor atong driver's pedicab pastor man na siya oy so bantog ra lagi da daan pa jugo. just noon gining tawanan ni just noon ju ka sir ba klaro kaayo lahi sa tanang customer na mo lahi wa man koy gihimo man ingon sa bay, 516 let your light shine O si Pastor Arnel pa, bisan iring makaila. Bisan iro makaila. Kay kung tinuod ka nga Christian, no? Kung di ka alanganin kang Christian, pa lang nimo ang iring kapulikig dagan ba? <laughs> Tama po si Pastor Arning, Pastor Arnel, bisan iring makaila. No? Kay ang imong life shine no? Sunday, balik ta sa gabi, unyang gabi. Amen. Gamay ra kayo. Balik taon niyang gabi. Bantay ng mga naong ninyo, ha? Balik tag sa gabi. Nga naman. Self-denial. Kalimut-limuti lang inyong kagalir. Kung kasaban ta, dili, mangluod. Mangayog pa sa kay dili na kita'y tagiya sa itong kaugalingon. Palakpakan na ito itong buhing ariyos. Manindog ta.